Sugod na po ning bayot. Ning bayutan ni asa man tong atong effects din ning Darna. Kini ganahan po ni siya pansinon ni siya. Di na lang nato po dimension ning bayutan ni. Basta kaning bayutan ni namuti na lang ni kaluspad. Ambot unsay sikreto ani ng luspad manigtaman? Ha? Daw na dugo ning bayuta? Liman mo na pagkabastos aning bayuta o tanawa ragod ninyo, ha? Tanawa ragod ninyo. Akong tanawon din ibe. Ako nalay tanaw. Darna! Karon gibash og tama ning bayuta tungod sa iyang gihimo. Puros ni siya pagpandaot sa mga kagasis, no, sa dumadi. Paboritong ginadaot aning bayuta si Gov Dudo, di ba? Pero kay wa man lagi pansina ni Gov. Ang pinakasakit ra mga balos, no, kanabitong sakit kay sa side sa mga take. Kung ang ilang giatake, wala lang. Agay! Didma. Wa pansina, gipasagdan lang. Kung baga ba sa, kuan pa na ba, sa boxing ba, insulto kay sa baksidor, ngang imuhang kontra, di man lang manumbag nimo. Pasagdan lang kahala, sige sumbaga, sumbag. Ikaw muna yung gipaningot na ka, nawad-an na lang kag kusog sinumbag. Wag yun matarog imong kalaban. Mo ni, insulto og sakit kay nga kapildihan. Mo sa day gibati aning announcer sa Abante nga bakla og bading. Wa magyud tagda. Gitunglo pa manggani ni Asgob, di ba? Kailan mo, di ba? Kaning nanunglo. Oh. Gi-question ang tanang mga nadawat kuno sa Kapitolyo, nadawat gikan sa mga donors, gi-question ang nadawat gikan sa tabang sa dole nga 50 million nya ato pong gitubag. Og bisan pa man wa pa nato tubaga ang atong trabaho sa pag-disseminate sa information sa transparency nga gustong mahitabo sa Kapitolyo nga mahibal-an sa katawhan sa Davao del Sur kung sa gihimo, no need na para tubagon nato, pero ato gihapong gitubag. Ha? Samtang kita sigig tubag, ang atong pangutana, wapod nila tubaga. Sila mo'y di mo tubag. Sila mo'y angay pangutanon kung giunsa ninyo ang nakdawat nga kwarta og pila na'y nadawat nga kwarta gikan sa mga donors anang inyong lungsod. Kana mo'y di sila katubag. Mulihay man na sila, mulihay. Di man na sila ganahan mo kuan kining makig atubang yun og mga diskusyon, mga pangutana sila tutubagon. Okay? Niharong taba, nakig-atubang taba kung sa gira panin, lumalaban ng patas. Oh. Naungay yun. Kung sa boxing panay, way daganay, way talikdanay. Sila musimang. Atake sila, tubag ta dire. Kumbaga, pag sumbag nila dit, sagang ta. Pinagis pagtubag. Kita na po'y upinsa. Birada ta, atake ta. Ay, mulikay, di mo sagang. Mudagan, murag smiwider. Ha? Dili mo harong. Karon lahi na po ang iyahang tirada. Nagpapansin gid siya taman. Kay wa man siya tagda siyang giatake. Ang iya na pong giatake mismo si President Rodrigo Duterte. Kulang yun sa pansin bayuta. Ano yung ingon, oh? Bahin man ni sa kuan gud sa kining sa issue sa EBS. Matod pa ning bayot nga announcer, abante man eh. Abante bot-bot maning bayutan eh. Okay? Amo na ingon niya, dili na gud na unta mangilad ang gobyerno. Ha? Dili na gud unta mangilad ang gobyerno. Nga dili harassment ilang gihimo sa ABS-CBN. Kay di lang kini nga network ang giipit. Pila kahigayon baya nagyaw-yaw ang padong na
ang padong nga ango-anguhon nga presidente. Iaw mo na, oh. Ango-anguhon, day hay, paabot na ng Mayor Inday Sara Duterte, be. Diyoso na to. Giipit pila kahigayon baya nagyaw-yaw ang padong ng ango-anguhon nga presidente sa nasod sa mga media nga musaway sa iyahang kalaway. You cannot control us, Mr. Hitler. Tanawa ra gud ning bayuta. Unya atong eleksyon, hambugiro kay sila kunoy giindurso sa presidente. Sige silang panghambog, oy, kami giindurso sa presidente. Ha? Kami giindurso, dili kamo. Oh. Karon, ingno na nimo giango-ango ang presidente. Mo ni pasabot anay mga karunda, mga igsuon na wala na gyoy tinuod aning bayuta. Nagasuwat ba yan na sa samantalaan, mutuo pa mo ana, wala na gyoy tinuod ani niya. Piti makapanghambog, sila daw gindurso ang HNP. Duterte daw ang nag-endorso sila mga kandidato. Yan nga pildi man. Oo. Ingno na nimog ango-ango, ayaw. Diba? Napildi mo, ayaw basula ang presidente. Ayaw libaka ang presidente nga ingno nimog ango-ango. Ha? Kung mapildi mo, basula ang inyong mga kandidato, kaya nga nangapildi sila. Ayaw po pagbasol sa mga supporters, sa mga botante, kay sila, igo lang na silang nibuto, base sa ilahang nakita. Agi, proyekto o programa. Nya kay wa man kadaog. Walay nakita ang magbotante nga maayo sa ilahang pagdumala sa ilang mga pasalig. So kinsa may basulo ni mo ana bayot? Basula bayot ang kanang inyong mga kandidato ngano nga pildi na sila. Okay? Ayaw ingna ang presidente sa Pilipinas giango-ango. Ako kining mga nana ko sa taod-taod na pugko aning broadcast ba? Taod-taod na pugko. Dapat na kay good manners and right conduct, ayaw ingna ang presidente. Ano musulti man ka nagiango-ango? Dili na maayo, dili na kanang makatarunganon nga maminaw sa ang mga tao sa usa ka radio announcer nga ing ana mo istorya sa presidente nga giango-ango. Dili na maayo. Ako gay wag gani ko nakasulti ana sa kadugay-dugay nako dinhi. Ango-ango man ka? O, naingna na lang hinuunta ka. Di magugo ka, di ko ing ana unta ba. Pero ikaw, bayot, ang nagtudlo sa ako kung unsaon pagsulti o giango-ango sama nimo ango-angohon.